Sausa ka. Ano ba daw sayang kaagi karon? No kaning usa ka babae nga taga Cebu City. Ang gato matatampo nagdasingan nga Martha. Recorded by Radio Mo TV. Marta, o pagid ka maluin ako. Nga naman? Sige na kog sunod-sunod nimo bisag asa ka pa doon. Mura kog ikog nimo. Nya, kisa may nagsugo ni mo. Tempo, sultira gud ko. Napa ba ko'y makuha aning akong pagpaabot? Naaoy. Gani, nagplano naman ko nga, sugto na ti kakaron. Ha? Tarong ba? Seryoso ba ko? Seryoso sad ko. Maong ayaw ka bala ka, Ramon. Gisugot na ti ka. Yes! Martha, unsa maning akong nadunggan nga naguyab-uyab naman kuno ka? Ha? Wa maoy. Pagtarong ha? Nahibaw ra bagit ka nga dili pa ko musugot ana. Ang imong trabaho mo'y atiman na. Naibaw man ko, ana, ma. Pero dako naman ko. Naibaw naman ko kung sa'y buhaton. Angay lang. Mong ayaw sa agit pagsuod ang uyab-uyab. Kay looy imo mga igsuon nga imong gipa-eskwela kung mumabdos ka. Ma, Magpakasalta. Bisag sa huwis lang. unsa? Para makalingkawas na ka sa inyo ba? Pagminyo na lang ta. Huwag magpalayo tayo ng dapita. Ramon. Nakasal lang kita. Ako na kita. Marta. Imo og imo rakit ko, Ramon. Ramon, mabdos ko. Mahimo na kong aman? Oo. Yes! Ay, kabala ka. Dublihon na akong akong palingkamot. Makahatag lang ko ninyo og maayong kaugmaon. Salamat, Ramon. Na magbalipayo ng inyong pamilya. Unsa, ma? Tungod sa imong gibuhat nga $4 minimo sa imong mga manghod. Kay nagminyo ka o nagpalayo ka dinhi. Ha, gabaan ka ra namo, Martha. Ma, Ayan ako na una. nasakitan lagi ko sa kisulti ni Mama. Naibaw ko. Pero nahitabo naman. Mag-focus na lang ta sa atong kagalingong pamilya, Marta. Huwag ayaw ka bala ka. Dili ti ka pasagdan. Mag-inunungay ta. Salamat, Ramon. Paspasa sa panahon dong, no? Murag, kanusalan to nagpakasalta. Karon may upat na takaanak. Maog yun. Bisan tulog daghang mga pagsuway ang miagi nato, pero huwag gini makapiog nato. Tuod di ay, Ramon. Dagko naman ginang mga bata. Unsa ka kung mutrabaho na lang kog balik? Sigurado ka? Dili ko gusto ma-stress ka. Kaya pa ka nimo, Marta? Recorded by Radio Mo TV. Kaya pa nako, Ramon. O gusto pa, anad ba akong trabaho, di ba? Hinoon sab. Sige. Dili ti kapugan kung mo na'y gusto nimo. Dako ko pagsalig nimo. Salamat, Ramon. Welcome sa company, Martha. Salamat. O sa ganito'y pangani mo? Jack.
O aron makailasag ka sa uban akong mga kauban. Uban na mo niya, ha? Nagkasabot mi nga mag-dinner sa mga kauban. Sige. Nabusog ra ka? Oh, salamat kaayo ninyo, ha? Oh, hindi na rin nagsigigring ang imong cellphone. Oo. Nagsige nagpanawag ang akong bana. Muho pa uli na ko. Ayaw sa. Jack, ang akong kamot. Sorry. Naunsa man ko. Nganong muraglain man ang akong gibati. Pagkupot ni Jack sa akong kamot. Karon pa ko ni bati og balik og ingon ani. Ano man ni? Mag-bar mi unya. Kayo ka? Wa na ko'y angay ana dong uy. Tiguhang nagud ko. Maayo na lang na ninyong mga batanon uy. Di mo sa kamailan nga pila na edad ni mo. Kasexy pa mong gihapon ni mong tanaw. Saba ka diha uy. Sige na. Ganahan sa kong anak. Jack. Cheers! Cheers! Nalipong naman kaayo ko, uy. Don't worry. Ihatod ka. Martha. Jack. Nagkalahom na gyud kun unsa may naana mo ni Jack. Ug ang kuno nako. Nag-enjoy ko karon kun unsa may naana mo. Murag. Murag, na-enjoy ka kasi imong trabaho karon, no? Nga naman, Jigi ka nalaglaag. Pero nalipay ko nga magkasinabot ra mo sa imong mga kauban sa trabaho. Ramon. Undangon na ni nato atong kabuang, Jack. Unsa? Nga naman. Nahibaw man ta nga sayop ni. Minyo ko. Ug nakonsensya na ko sa kong gibuhat. Grabe og pagsalig ang akong bana nako. Dili ko musugot. Jack, Kung undangon ganin ini mo, akong sultihan ang imong bana bahay na to. unsa? Ramon! Gihatag na ko ang tanang pagsalig nimo. Gihatagan ti kag kagawasan para malingaw ka. Dili para mangabit ka. Ramon, pasaylo ako. Nganong nabuhat ni nimo? Kung wa ka matiguang, wa ka mag-iningon ini. Ug batanon pa gyud ang imong gikabit. Mura ra nimo ganak. Pasaylo ako, Ramon. Ang kuno nako. Nadahalag ko sa tentasyon. Kaysa tibuok na ko kinabuhi, karon ra ko nakalaag-laag. Sa tibuok na ko kinabuhi, nagsige na kong trabaho. O pagkaminyo na to, wa na tuod ko magtrabaho, pero naara ko sabay nag-atiman sa mga bata. Kababaw ko nimo gason. Nahibaw ko.
Og dili ko makapugos ni mo nga tuhuan ko nimo. Lisod tuhuan ang mga taong bakakon. Wa na ko'y pagsalig nimo. Magbuwag ka! Ramon, Tapat ang puso ko at ito'y huwag sanang mangyari. dako kayo ko og pagmahay nga nagpadako sa tentasyon. Kay nawa gid noon ako ang akong bana ug ang akong mga anak. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan kaagi ni Martha nga taga Cebu City uban sa awit ngayon kipangayo. Awit nga nagalahan tukso. Ang mga kaagi gibahatan do sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamu usab mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod na gayon, daghang salamat sa inyong pagkamit. Jay, tanawa o. Ngayon kay ko sa akong sayal o. Tanawa o sa imong ati o. Hoy! Hinayon o! Kay, sa ako naman ang igsuon. Ada, oy. Masinog, magkasaban niya nga ka kung mag-isi, no? Di na kini maging magisi oy. Tanawa o. Oh, Hoy! Unsa man ang Oo. imong gipaslas sa imong dughan? Midyas. Ha? Oh, gituyo na ako nga butangan og midyas para dako kunuhay ang akong yutats. Nindot, di ba? Bitaw, no? Nindot tanawon. Inigdak mo na ako. Magpa-opera niya ako. Para na ako'y ingon ano. Magbinibay na gid kog maayo. Bayot gid ay kanak. Oh, Ay, taliwat gid kas mga paryente nimo side sa imong papa. Kung dili tumbo bayot. si Papa ma. Ay, Ah, ma, ha? kanang nasuko ka na ako. Kung masuko ko, mausa pa ba dayon ng pagbati nimo? Ma, Dili na, di ba? Maungwa na tayo mahimo, ana. Og dili ti kapugngan kung unsa mangyud ka. thank you, ma. Karon, mo na gid niya higayon nga magkapa-opera na gid ko. Mahimo na gid unya kong babae. Sigurado na gyud ka, nak? Oo, ma. Huna-huna, ha? Wa na ra ba ni bawi ay? Nahibaw ko, ma. Og anak, dili lalim mahimong babay, ha? Daghan niya og mubastos nimo. Dili ko ganahan nga ingon anaon ka. Ma, ay kabala ka. Kaya na ko akong kaugalingon. Congrats, Day. Naka-opera na jud ka. Happy kay ko para nimo oy. O sige na. Pahuway sa diha. Hi, Gila. Hello, Ralph. Gusto mo akong ingon mo? Iba, giing na naman tika nga di na kita pwede. What a chance. Ha? Ano nga man? Kinaibaw ka nga transsexual ko. Dili ka tiniwad ka babay, di ba? O sultihan sa tika nga ako'y labot sa kung sap ka. Basta kay lahap tika.
Ralph. Gisugot ni mo? Nga sa to pa, may uyab na ka? Oh, Day. Kaya ay sa girl, oy. Babae na jud kay kano. Nasus ako musuway, uy, kung unsay treatment sa mga lalaki na ako, karon nga, transsexual na ako. Flowers for you. At sa mga Ralph, ganun na kay pa-flowers, uy. Sa madi ay, pinangga uti ka. O mahal ti ka. Mo gusto na akong ipakita nimo. Ralph, I love you so much, Jilla. I love you too, Rafi. Recorded by Radio Mo TV. Swerte ka, anak. Kay nakatiming kag lalaki nga tinud-an na gyud nga nahigugma nimo. Ug dawat niyo ka bisag unsa pa ka. Maugid ma. Nalipay ko sa mong relasyon ron. Ma-feel gid ako nga babae ko. Ang giampo lang nako. Nga unta, dili ka na mausab si Rafi nimo. Mao na akong gipray, ma. Hello! Abli! Hello! Si Rafi, kung saan siya din eh. Abli man! Gumpo ang pagkaroon! Kaisip pa Hey! niya. Naunsa man siya, uy. Kero ka, Abli! Kitsa ba gana mo, Abli, nga hubog nga kay ka? Unsa man ka? Ito kwarta na, be. Unsa? Mo ginagyan hini mo? Ano mo niya, eh? Ginak! Ginak! Pero... Liray! Rafi, nasakitan ko. Sakitan yung kagbayo ron. Hindi ka matang. Dali! Klaro kaayo nga gigamit ka. Nihatag Japon ka? Oh. Mahal ko dahil nga mawasin ako. Hoy! Abot sa imo. Bahala ka. Todi ay, kaning... Uy, birthday sa akong kuan kanang tito next Saturday. Ato ta sa amo, ha? Nalipong naman ko, girl, oy. Ako sad, medyo lipong ang kid ko ay. Di na pa ilay botilya, oh. Dili na mi tito, ah. Nalipong na mi. Ay, sos. Kausara ko ma-birthday. Magbalibad pagin ka. Pero, Sige na lang, Day. Ato na, hospitaran si tito ni mo. okay, sige. Pero, last na lang nga botilya, ha? Sige, pero Day, aral ako matug, ha? Namiyan na sa kong pamati. Uy nga. Nagahigdan ako. Wabag ni maglisod ang tito ni Jess, no? Okay na ba niya nga? Itupad ko. Ay, mahala na, uy. Biyang ako. Luka, nagkaayo. Tito, okay na ni mga... Ayaw pagsaba kay Basino. Makamata sila. Jello. Ano na kinuhati mo dito? Dugay na kung naghinam-hinam ni mo. Tito, ayaw. Ayaw pagsaba. Unsa? Gilabtan ka sa Tito Regis? Oh, Kuya, sige bote mo. wapin mo. Oh, klaro ka. Yung, kauyon ka. Yung kay gibuhat.
Unsa? Raf, unsa man mahimon ako? Babae ko. Babayad kay pamati. Pero laki ka mong kakusog. Gusto ko lumunta ka, ha? May chance pa nga maluping mo siya. Pero kay ampay sa di mo. Raf, nahibaw ka nga di ko ingon ana. Yes, bigaw ka na ko. Rafi! Usa? Kibuha ka? Oh, Raf. Kabisan todo ingon ani lang ko, pero dili na ko deserve na yun anion. Bayot ko. Pero deserve siya na akong mahalon. Gino. Yes. Naka-realize na ko nga ang yun akong panggaon ug mahalon ang akong kaugalingon. Dinhin na lang ko to og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga higalan kaagay ni Jello nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kipangayo awit nga nagulahan Self-Love Journey. On the self-love journey. Ang mong kaagi gibuhatan do sa radyo ni Carol Marie Cain o gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusab mga higala ug mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawin. I-address lang ni Ining Tulumanon, handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw. Learning to see. Kaya na ako kamatay. Mayon ta kung di ko malate ron da. Bay! La, Hoy! uy. Si What Bay ako? Mark na nagdagan ay. Bay! Dali, Bay! Abi na ako rin nadugay na. Hastam sa di ka. Dugay kay ko nakamata, oy! Parehas, di ta. Magdali tayo kay Gi. musik maliit na hinunta. Na! Ay, Nung sa mga Bay Mark nga nangupaw mo ka. ay. Kotobra ko karon tuiga ba, Gino? Di na ako mangkapadayon ng eskwela. Ha? Nga naman, Bay? Wala ikagasto sila sa mga magpapa na ako, bay. La, nugun na gud. Duha na lang inuun katuig ang kuwang. Graduate na ta sa high school. Ay, mga lagi, bay. Nya, saan nga dili naman ko pa eskwela nila mga magpapa. Bay, giminga man inong kong Bay Mark eh. Saon gud. Nanat ko nga, pirmi na ko siyang ikauban. Karong Sabado. Ako siya tuon sa ila. Kumusta naman ka ba eh? Okay na, bay. Huwag kami ngawan ako. Mingaw, uy. Aw. Alipay manggani ko nga imo ko nga giani sa amo. Kuyo ginonda. Ha? Asam ka ba eh? Doon ay bago nga ni Puyo din sa ato. Akong ipaila-ila. Jana, Gino? Parison kay Muda. Si Gino ug si Jana. Ikaw, gid Bay Mark? Sa ngalan dan, parison na kayo. Ano na ba na mo eskwela si Jana sa ato, bay? Uy, mau ba? Unsa man ka nga year? Ha? Naibog ka ni Jana? Oh, Bay Mark. Ginahan ko niya. Oh, di ka maglisudan na, bay. Kay classmate man ka mo. Birahida yun.
I love you, Jana. Jen, no? Sa una pa mo ko ganahan mo. Itong bago pa tang nakaila. May chance ka kunin mo, Jan. Wa di kayo uyab? Wow, eh. Nguyab ka kunin mo kung may uyab ako. Unya, saban. Kita na? Sige na lang, uy. Oh? Sure ba? O, lagi. Uyab na ta. Salamat, Jana. Kaya nagkauyab na mo ni Jana? Lipay sabi na kay Kubay nga gisugot kong Jana. Ang pingi na ha. Kay swerte kay kanang babayhan na baya. Buutan ha. Gwapa pa. Recorded by Radio Mo TV. Pagkalagyo na rin ta ini kay mag-college naman ta. Malagi dyan eh. Saon good nga lain-lain mga itong eskwelahan. Magtawganay na lang unya ta dyan, ha? O, Jana. Ayaw ba pang itaglain dito ha? Dili ka na mahitabo, no? Love ka kayo, tika. Salamat, Jana. Dali iras panahon eh. Tuhan na lang kato igang kuwang. Mag-graduate na gud ka sa college. Si Jana. Kumusta naman kasi ha? Niunda na ka eskwela? O, Jen. Ano man? Apigi na mo gud mis kwarta. Mauni undang na lang ko. Asa naman karon? Ipauli na lang ko diri sa ato. Sige Jan. Amping diha. Kanay sa di ka mo pauli. Unya na ko no way klase. Sige, Jen. Magpaabot ko nimo. Dili pa gid ka makapauli din sa ato. Dili pa gyud Jana. Kay busy pa gyud kay ko. Kay happy na ba yung graduation? Sige lang, Jen. Magpaabot lang ko nimo. Salamat Jana. Nga nung di mo ni mutubag si Jana kung tawag ka? So yan ako kontak ang yang igagaw eh. Mungutan ako bahay ni Jana. Mauto nga, di na matubas dyan na mo kay naam siya pang uyab. Ha? Kinsa may ang uyab gaw? Kay mong suot na bigo, si Mark. Unsa? Lagi, nagtanong nga silang magminyo na. Kinuo ko. Dili ko mahimong magpa-apektar sa ilang gibuhat ako. Mo-focus ko sa akong pag-eskwela. Hangtod nga mahuman ko. Ang nilabay sa panahon eh. Walang ibaw eh. May trabaho na ko. Ang ako din yung igagaw ang anuwag. Hello, Gaw! Gusto gaw? Niagaw! Nagkalingan ako trabaho. Hindi ka po rin sa ato gaw. Nagplano daw ko, Gaw, kay mingaw na sa ko diha. Pauli niya gaw eh, kay kimingaw na ito mga kauban sa simbahan. Sige, Gaw. Pabutan ako pohon. Ay, di ka po'y nagid ko sig trabaho na. Mapauli lang una ko sa amo eh. Muserbisyo lang una ko simbahan.
Go! Pagyan ako, ganyan ka. Gilaay mo ko sige panarbaho gaw eh. Ya, sa plano ni mo ron. Mo serbisyo ko sa simbahan na to gaw. Kay gilaay ko sige trabaho. May pagaw. Kay malipay ang itong mga kauban ni Kibaw lang nga. Niyan ka. Maayon ta kon wa pa magsugod ang Bible da. Sorry, Brad. Oh, Oh, bay Mark. Bay Gino? Nganong niyam ko sa among simbahan, bay? Membro ko din ni Bay Gino. O, din history magpakasal. Oh. Diyan na. Kining pwede ba ta mangita og dapit aron nga magkasulti tagbayo? Pasaylo ako sa akong pag-tridor nimo, bay. Pasaylo, asab ko sa kong gibuhat ni mo dyan. Unsaon mo good, layo kayo ka na ko. Hangtod gani abot ang panahon nga, nagkasinabot mi ni Mark. Ang dinood. Gisakitan ko si mong gibuhat nako, diyan na. Og naiubos ako nimo, bay Mark. Kay suod gud kay ta, pero kahimo kas pag-trader ako. Respond ako, sorry gid kayo, bay. Wala tayo mahimo kay nahitabo naman eh. Og minyo na sad mo. Og kay mga anak man ta ni Kristo, gipasaylo ta na mo. Salamat, Salamat, bay. Mark. Basta na eh, may gitagaan ang Ginoo para nako. Maog yun. Og kining Bay Gino. Imo naman gimi nga gipasaylo, pwede nga mo hangyo. Oo, sa na, bay. May mong kuhaon ka namong ninong sa ikaduha namong anak. Aw, kanara day. Pwede kayo. Salamat kay Bay. Salamat, Janon. Usahay, masakitan kong magunahon sa gibuhat ni Mark ug Jana nako. Pero kinahanglan akong kalimtan aron makamove on ako. Sa pagkakaroon, may bag-o na kong iyab. Og dinhin na lang kutob, daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagi ni Gino nga taga Barangay San Jose, Boston, Davao Oriental. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nagalan, paubaya. Ang mga kaagi kibahatan do sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanan, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubagkahat pada sa Hantumanan Official Facebook page. Hanto sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mother's Day man ron. Ato na lang kasamo. Ha? Unya, ako rin masagol dito sa inyo. Masagol ba, uy? Dili ka, no? Kay bawa kasi mami na ko, no, nga best friend ti ka. Gani, gusto mong gani siya nga makakita ni mo in person. Tinuod? O, lagi. Naluoy man gani siya naguna-una ni mo nga wala kay mami. Mong sige na, kuyog na lang namo. Kuyog sa amo. Sige. Mami, maoday ni si Stella, akong best friend. Oh, hi Stella. Finally, nagkakita na gyud ta. Nice to meet you. Nice to meet you po, tita. Dali. Mga unta.
Nagluto ko klase-klase nga mga putahe. Then after, padadaan ka og food ha, para sa imong papa. Mauwaw man sa taan na, tita, uy. Sus, ayaw nang uwaw-uwaw, good. Huna-hunaan na lang ang mama ko nimo, okay? Tinuod, tita, okay ra? Of course. Best friend ka ni Clara. So para na ako, anak na sadang akong pagtanaw nimo. Thank you, tita. Ingna si mama ni mo. Thank you, kita ayo ning food nga ingay padaha. Sure. Thank you, ha, kay... Naka-feel ko rong gabi una nga nabalong ko sa inyong pamilya. Giing na nabeti ka, ha? Nga gusto lagi kang ma-meet sa akong family in person. Nalipay kaayo ko kay bisagawa na ko'y mama. Pero, na ako'y best friend nga mura na sa yun akong igsoon. Og dili lang kay ka na. Mura pag mas nida ko akong pamilya. Told ya. Sige na, uy. Dili ko gusto magabian kag maayos pagpauli. Nanawag na ba to si Tito na ako ganina? Nangutan na kung asa na kuno ka. Sige. Ato na ko. Bye, Stella. Amping. Nadugay malagi ka. Ang pa. Dagan makayo gipabawon ang mama ni Clara na ako. Mao na dugay ko. Kaon na pa, oh. Nakoy dang sa daan. Sakto kayo. Kaya gigutom na sab ko. Okay, class. We will be having a project by partners. You can choose your own partner. Sir, kami lang duha ni Clara. Kaya ba nagawa ng dance, Stella? Nga kamugay mag-partner. Sabi ninyo, kung wa pa lang ko makailan ninyo, maaan yun tamo nga magsuon. Murag dili na mo hapit magkabuwag. Unya ang naong ninyo, hapit na sa magkapareha sa sige ninyo kuyog-kuyog. Kay igsoon man gyud ni sir. Lahi lang migba magpapa. Stella, sorry ha, pero dili ko makadungan ni mong uli ron. Ha? Nga naman? Clara! Masa man? Ato na ta? Kinsa siya? Tuo di ay, ila-ila mo. Dustin, si Stella. Best friend na ko nga, mura na gyud ako igsoon. Day Stella, si Dustin. Sotor na ko. Ha? Chika lang niya tapuhon. Ikaw lang sa uli ron ha, kay naami lakaw. Sige. So ka lang nga nanay uyab si Clara. Wala kayo siya time na ako. Sige na lang sila mo ikuyog ni Dustin. Si Clara. Hello? Stella, pwede na magkita. Ha? Uy, nga na naghila ka. Naunsa man ka? Asa ka, kaya raunti ka. Na, pila pa gani mo kabuwan niya. Nanaday cheating issues? Buwagi na, uy. Pero mahal na ko si Dustin. Anya, okay na ka nga binuangan ka. Dili sad. Abi ni mo, Clars. Naragid ni mo ang tanan. Ikaw rin makadecide para sa imong kaugalingon. Basta ako, one call away ragid ko nimo kung magkinahanglan ka na ako. Ingon anak ti kakapinangga. Stella. Recorded by Radio Mo TV. Congrats, Stella! Congrats, Clara! Asa ka mag-celebrate ron? Idungan na mo og celebrate ang among graduation ni Dustin. Ikaw? Okay, sige. Gilitoan ako gamay ni Papa sabay. As usual, kami ramang giduha permi. Kung gusto ka, sabay na lang namo. Ayaw ra, uy. Wa masag ko'y bisita kay wa mako'y laing suod. Ikaw ra baya?
Sige, good. Pero kung sa man gani, kung ganahan kang mo apas, apas lang ha. Sige. Sa una, permi kami mo magkuyog. So kadang nagkauyab sila tong Dustin. Mahinumdum na lang siya na ako every time pasakitan siya tong tawhan na. Na, kaulog tarong, oy. Mura ka magwa si mong kaugalingon. Pa, May problema ka ba? wala pa, uy. Sige na pa. Tiwas na tagkaon. Si Clara. Hello? Stella, pwede na magkita. Naghila ka? Asa ka ron? Ay, sa una pa makasigig maoy ang uyab ni mo, uy. Buwagin na lagi na. Day husto ka. Taas na kayo ang panahon nga nagpakabut ako sa kong love para niya. Dili ni na ako deserve, di ba? Exactly. Mas mahal na imong kaugalingon, uy, Clara. Daghan pa kag maila-ilang lalaki nga way, way better than him. Stella. Gani. Sa sobra nimo ka-love niya, hasta ang mga tao nga tinuod nga nihatag og importansya nimo, kalimtan na lang nimo. Ha? Like nako. Sa una, kita mo'y pirmi magkuyog. Pero sukad lang nga nagkauyab mo ng Dustin, mahinumdum ka na lang nako kung magmaoy ka. Stella. Buwag gina. Kaya wa siya gihatag nga kaayuhan sa imong mental health. And make sure after that, dili na ka makigbalik pa niya. Stella. Ay, kakapoy sa kong trabaho rong adlaw, uy. Nga nagkit ko sa bahay. Anong paong man yung mga suga? Alas 6 naman sa gabi eh. Pa? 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 Oh. Oh. Pa? Pa? Nauna ka din sa sahog! Pa? Pa? Tabang! Clara, please. Please, tubag ako. Nagkinanglan kay ko ni Moron. Please. Dok? Dok, kumusta? Sorry, pero wala gid ba da? Nagun man kayong iyang mga tudo pag-abot din eh. Buti pa sabot, pila na ka-oras ang nilabay. Sugod si Kitaki sa diya nga nakita mo siya. Ginoo ko. Dili. Pa! Nag-post si Clara ang picture nilang Dustin sa Facebook gabi. Maudi ay nga wagit siya matubag na ako. Tungod nagbalik na sa day sila. Sugod karon. Kalimtan na ako nga nagkahigala ta, Clara. Ni-text si Clara. Best, sorry. Wa na ko matubag imong mga tawag. Wa ko makabantay. Sorry kit kaayo. Ni-text ko kay dili naman ako makita imong Facebook. Nag-deactivate day ka. Sorry, Clara. Pero sugod karon. Nalimtan ako nga nagkahikalata.
to estila, oy. Sukan lang ang nagka-workmate, ano. Bisag ka usawa yung ka, gipailan ako imong uyab, day. Bisa mo ka, oy. Okay, plano magminyo. Depende, ani. Mahalo ko mabiyaan, good. Ikaw ba negative kay kilay, oy? Na, yung ka makauyabaan na ang style ni mo. Stella? Dustin? Naad ba ko? Ikaw gid. Dugan ang kay nga wa ko makita nimo eh. Uy, in fairness, guwapo siya to. Sapa ko no. Can I have your number? Kana lang if way masako. Ko na dayon. Abi pa lang arte kay ko. Thank you ha nga wagid ko mo balibot sa akong invitation. Unsa din nahitabo ninyo ni Clara? Di ba close mo kay mo? Oo, sa una. Pero dili na karon. Oh. Would you mind kung mangutan ako kung ano? Tungod nimo. Huh? Ang. Mahinumdum na lang siya nako kung magmaoy siya tungod nimo. And then, 3 years ago, namatay akong papa. Nagkinahanglan kayo ko ato niya nga time, pero out of reach. Kay di ay, nagbalik mo ato. I'm sorry to hear that, Stella. Okay ra? Naka-move on naman sad ko. Stella, pero bitaw, kay ba ko nga nag-create na kag-misconception ako during this time. Pero gusto lang akong iklaro, ha? Why third party involved? Wa ko ni-cheat niya. Pero usahay lang, musobra na siya. Bisag kinsa na lang iyang chatan nga babae, nga friend ako sa Facebook. Usahay, maglisod pa kog lakaw, bisan ganay sa mga family gatherings. Kay iya yung pugnan. Toxic kayo. The reason why nga on and off me ato. Pero niabot ko sa point nga ikapoy na ko sa iyong patasan. Kapoy sabot. Unsa? So, wa na mo karon? Yeah. 2 years ago na actually. Mao ba? Wa na sad ko'y balita niya kay nag-deactivate mo ko sa akong Facebook. Mo day. Todd. I hope maus pagpiningin kayo na. I hope di ka mo balibad sa kung sunod yung invitation. Ha? Stella, I really like you. Magdakatagan ka na mag-chance. Dustin. Kung sugtong na ko ni mo, pakaslan na yung tikas sa labing taling panahon. Dustin. Just barely passing through. Gisagot ako si Dustin kasi tinuod lang sa sige na mo kuyog-kuyog na fall na sa akong pagbati niya. Gibalik na kog activate akong Facebook. Og sa dihang nakita ni Clara nga engaged na mi si Dustin, na-message na ako og congrats sa messenger. Pero igo ako ni Sin. Wa ko mahibaw kung sayop ba ni o sadaan ko. Pero bisan gamay, wa ko nakafeel og konsensya para ni Clara. Karon, minyo na mi si Dustin og swerte kaayo ko niya. Kay pinangga og mahal kaayo ko niya. Dinhi na lang kutob, daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka daw mga higalang taagi ni Stella nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo awit nga nakalan, A Love to Last. As for me, there's only Ang mga kaagi gibahatan na daw sa radyo ni Jelly Haka o kabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusab mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit.
I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Hantod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Lorna, sige na. Sugtan ako ba? Kapila man ti kasultihi, Bruce, nga dili palagi ko andam nga mag-uyab-uyab, ron. Dili pa ko makasalig og lalaki. Lahi man tong tawhana ang nagpasakit mo sa una. Ug ako lahi masab ko. Sige na, please. Tuhoy ko. Bruce, Unya, pituo sa ganak. pa, nahibaw man sa gyud ko nga buotan si Bruce. O mausad na mo pagtuo ni Renz. Huna-huna uno mo katuig nga manag-uyab ni Renz. Gani, kasluno na mo. Pero nakahimo pa gani gihapon siya ug pasakit nimo. Unsa na lang ka na si Bruce nga dili pa nimo dugay nakaila. Pa, Nak, naara gyud nimo kung unsay imong desisyon, Naibaw ko nga, naibaw na ka kung unsay sakto, kung unsay dili. Tinood ka? Gisugot ako nimo? o lagi. Og mosalig ko nimo ha, Bruce. Please lang. Ayaw gubang ang pagsalig nimo, Bruce. Di na may tabo. Aron mo tuo ka. Kung mosugot ka, pakaslan dayon ti ka. Bruce. Daghan nang i-comment og nang react sa among picture ni Bruce pagkasala. Time pa. Unsa man nga comment? Bagay kaayo mo. Unta malipay ka human sa tanan. Kinsa man ni? Wa man ko makailaan ni. Ako ni stalk me. Ari ko sa mga photos. Oh. Naa sila'y picture ni Bruce nga sweet kaayo sila. Kinsa man ni bayhana? Amiga raton ako, love. So lagid ka, Amy. Sure ka? Oh, good. Anong day? Nagduda ka? Wa man. Aw, lagi ba? Ayaw papatakag duda, ha, Lorna? Kaya digig ko gusto nga pasangin lang sa kabutang nga wala ko buhata. Bruce. Ganong lain man gid ang akong gibati. Naaman din nag-chat. Kinsa man kaha ni. Sa message request naman ni. Time pa. Murag. Nakaila. Mao man yung bayhana ang ni-comment sa picture na mo ni Bruce. Unsa ni ang chat? Magkita ta. May importante kong isulti nimo. Ganong murag ikulbaan man ko. Importante kayo nga mahibaw ka niya akong tuyo. Unsa man na? Diba, amigo man mo ni Bruce? Amigo? Fling-fling ni. Pero siguro, gipulaan na siya na ako maong iya kong gilikayan. Onya? Unsa may labot na ko, ana? Mabdos ko. Tulo ka buwan na. Unsa? Oh. O si Bruce mo'y amahan. O kinahanglan nga manubag siya ani.
Kaya wa ko'y kwarta nga ikabuhian ng bata. Gusto ka nga magbalik mo ni Bruce? Dili. Gusto na ako nga muhatag siyang sustinto sa bata. Maura na. Kung maura na gusto ni mo, dili na kinahanglang mahibaw pa si Bruce, ani. Ako mo imuhatag ni mo para sustinto sa bata. Recorded by Radio Mo TV. Uy, naunsa ko tao ka, Lorna. Magpakamartir ka? Mahal na ako si Bruce pa. O kung maumang gani ni paagi para dili siya mailog sa laing gikan ako, buhaton ni nako. Oh, Lorna. Love, ganahan ako nga magkabibit ah. Gusto ka, suwaya na to? Sige. Kay gusto na kay ko nga mahimong amahan. Dali, bi. Ay! Unsa na? Negative kihapon. Kapila naman yun nato at tempo eh. Sige lang. Dili ta magpakawa sa paglaom. Hatagan na lagi unya ta. Naginuktok na po si Bruce. Ay, unsa man kay problema namo? Nganon dili bad mihatagan og anak. Hello, Cynthia? Hello. Mama ni Cynthia. Naanami sa ospital. Nanganak na siya. Nanguta na siya kung makaanhiba ko ka. Kumusta man ka? Okay ra. Lorna, salamat ha. Wagid ko nimo pasagdi. Pero, basig magtuo ka nga dili ra ko tubang obligasyon ni Bruce. Hangtod sa hangtod, kinahanglan nga suportahan niyang among anak. Cynthia, unsa ka kung adapon na mo ang imong anak? Unsa? Unya, dili ka mahibong si Bruce, ana? Suwayan ako sa hangyo. Kung okay ba siya nga mga dapmi? Di ko masugot. Oh, Gusto na ko nga ka nang gikang git sa kong dugo. pero love, Di ta mundang. Mumabdo sa lagi ka. love, good news! Mabdos ko! Mabdo sa ka? Yes! Love, gusto na ko nga mundang na kasi trabaho ha. Di ko gusto nga ma-stress ka. Ampingan na to ang bata. Unya, love, kaya ra nimo? Ikaw ra mo imo suporta sa tanan? Ako'y bahala. Okay? Nagsige nagpanawag si Cynthia. Unsaon man ako pagsulti niya nga. Dili na ako makahatag. Kaya wala ko'y trabaho. Ay, bahala na. Dili na ako sa tubagon. Nakatupan di ay ko. Asa man si Bruce? Love? Oh. Cynthia? Hi, Lorna. Ano nakahimo ka na ko ini, Lorna? Bruce, Ganun wak magsulti na ako nga na ako'y anak. kay nahadlo ko.
Nahadlo ko nga matunga ang imong atensyon namo sa imong anak. Ingon anak, di ka ka-selfish. Ibaw ka, nga gusto na kay kong anak. Ini aman bitaw. Mabdos na bitaw ko. Pero nasa ko'y anak ni Cynthia. Bruce, masaylo ako. Dili ti ka mapasaylo, Lorna. Dili na kung gusto makiguban pa sa tao na selfish sama ni mo. Bruce! When you love someone, you'll do anything. Yes, nahibaw ko nga dako kayong sayo pang akong gibuhat. Pero nabuhat lang to nako. Tungod sa sobrang kahadlok kamawa si Bruce nako. Ingon ani gudi ay og mahigugmata. Makabuhat ta og mga butang. Og murisgot ta bisag nahibaw tang sayop na. Dinhi na lang kutob. Og dagang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagi ni Lorna nga taga Cebu City uban sa awit ngayon kipangayo. Awit nga nagkulan When You Love Someone. Agi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain ugabos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusta mga higala, mga sukid ti paminaw, kinasingkasing kong kadapit sa papanaw. Sa inyong nakalanlaing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga, ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. When you love someone.